Sabay sa agos ng mundo ito, ako. Gulo. Tuburan sa panalangin, kini programa gimugna sa East Coast Gospel Mission. Alasays, hantod alasays, imidya, matag-adlaw. Arun ikaw, matabangan, nga maangkon ang tinuod na kalipay, Katagbawan o kasiguruhan sa kinabuhi o nga kahatagan sa kasulbaran ang nagingapin ng mga kabalaka, problema, mga pangutana nga sa dugay ng panahon nakahasol pag-ayo ka nimo. Paminaw o sa Diyos, Ikaw Panalanginan. Maayong adlaw sa tanan. Salamat sa Dios sa oportunidad nga tugot na sa biya kanato nga makahimo kita padayon sa atong bulaton. O gas standby pipila lang ka mga minuto ako magapakikuban kaninyo sa atong pagpamalandong. Magatugyan kita dia sa Ginoo pinaagi sa pagpamalandong. Gamhanan og dalaygon ng Dios. Salamat sa oportunidad nga hatag na sa mo kanamo nga makabasa o makapamalandong kami sa imong balaang pulong. Panalangin ni Udyos ang tanan nga paminaw karon di sa ilang panimalay, sa ilang tagsatagsak mga radyo, huwag ingon man sa tanan nga mga nag-follow sa Facebook Live, I pray, O God, nga ikaw ang ginoo mag sa tanan nga nag-monitor ka ron ni ni nga Adlao. Dalay ka katapusan ang dungog o ang himaya diha kanimo uh, ihalad o uh, ipasalamatan ikaw sa higayon karon in Jesus name amen og uh, ini karon gayon atuguting uh, makahimo kita padayon sa ato ang pagpamalandong uh, oga uh, kagahapon wala kita makahimo sa bulaton gumikan sa mga uh, usahay mga uh, circumstances no? nga usahay di nato malikayan but this time ato nga uh, pasidunggan ang Ginoo kay makapadayon kita sa ato ang pagpamalandong o kita nagtanaw karon in the in chapter 5 in the book of Ephesians from uh, verse 21 down to verse 33 and uh, dipindi sa ato ang maabot karon sa atong pagpamalandong nagahisgot kita karon always be filled with the spirit no uh, ni siya ka challenge ni apostle Pablo alang sa mga kaanakan sa Ginoo mga Kristohanon kung tawagon uh, to always be filled with the spirit. Ah. Uh, na in the past from verse 18 down to verse 20 kung paano, or uh, how can we know a person who is truly filled with spirit? Da uh, ang unang nakita nato sa so verse 19 when he or she loves worshiping God. Uh, siya makita maingon na to nga kana nga tao kana nga kristohanon puno sa balaang espirito tungod kay siya nagahigugmag yon sa pag worship sa pag uh, kinabuhi nga makalipay usab diha sa Ginoo ikaduha when he or she is always thankful to God according to verse number 20 na no, ato, nakita ka sa atong pagpamalandong milabay nga mga higayon no? sa diha nga makita na to ma-observe ng usaka kristohanon mapasalamaton sa gino'o despite sa mga eksperyensya sa kinabuhi. Makita nato to diha niyang maturity at the same time sa iya nga pagkapuno sa balaan ng espirito. Huh? Now, according sa verse 21, sa atong padayunan ng pagpamalandong, submitting yourselves one to another in the fear of God. In verse 20, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the, the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Now, in verse 24, therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in every in everything. Now, ato makita karunigalang ng si Apostle Pablo. Makita nato ang naasiyahan sa salubin o sa iyang kasingkasing -kasing, that Paul wants us to apply biblical principles in all aspects of our lives, so that we can have a godly and happy family relationships. kung atong tanawang higala nga after si Apostol Pablo magatudlo siya sa mga biblical principles mga pagtulunan mahitungod sa doktrina sa atong uh, na-experience diya atubangan sa ginoo ingon nga ikaw, ako, Kristohanon itudloan niya kita sa mga prinsipyo o mga mga lagda nga ato sundon bilang anak sa ginoo. Now this time, kaning portion ng atong sugdan sa pagtan-aw karon, si Apostle Pablo nagatutok siya kung paano i-apply ang mga biblical truth na yung gitudlo previously i-apply diha sa pamilya or sa atong uh, panimalay sa atong pagkinabuhi practical na pagkinabuhi diha sa atong panimalay no okay ni siya dinhi kung paano nato i-apply atong na learn atong na-subdan base sa iyahang mga gitudlo i-apply diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay o muapikto kini sa atong relationships diha sa atong matag pamilya huh? so hinumdum nato to that uh, nagkinabuhi kita karon oh. we live in an ordered universe in which there is authority and submission to authority everywhere kung imong tan ni gala sa universe makita na to nga gipadayag gi, sa Dios ang iyang nga gahum ug ang iyang nga orderliness paano niya gihimo ang universe daghan mga scientists nga bisan pa some of them wala magtuog Dios pero daghan mga naga hatag komento nga naay talagsaon nga wisdom kung paano gi-arrange, paano na ang universe. O gikan sa atong universe, ngadto sa atong uh, per pagkinabuhi, even sa tanan nga makita na to, sa kalibutan, makita na to, nga adun gi-orderliness, no? Ordered kayo. O gi makita na to nga ang Diyos na asa otoridad, o aduna siya'y ginatawag nga Uh, makita na to kung paano ang tibuok universe nagasunod sa order sa ginoo. No? So, kung imong ni Gala, even sa ito ang uh, kinabuhi karon ang Dios na asya specific na command, ingon sa Romans chapter 13 verse 1, ingon siya dito, nga, let every soul be subject unto the, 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 the higher powers For there is no power but of God, the powers that be are ordained of God. Huh? So, mawakan -ok siya kung ato makita nga, ang Dios is ordered din siya kaayo. Huh? O, giset niya ang tanang butang accordingly sa iyahang pagbulutan. O, in fact, kung in relation sa paggamhanan, ang paggamhanan, sumala pa din he, ordered by God aron nga ang mga tao nga nimuyo under ni ini musubmitar o musunod mo makita na to ang submission sa tao no nga dapat ihatag niya i-dedicate niya o na ngadto sa Ginoo o ngadto sa ilang labaw kanila authority ana sa authority no such authority and submission relationships are therefore natural and necessary to maintain order. Kay kung walay submission, walay orderliness, nagkaguliyang atong kalibutan, atong universe, o siguro wala na karon, Nga wala wala na kita karon nga bungkag na tanan asa na tanabot. abot, Mao kana siya atong makita ang pagka authority sa Ginoo iya nga pagka-order sa tanan niyang ginahimo. Ha? Huh? Now, ato makita din he ang uh, kung imong pamalandungan makipakita sa Ginoo nga na siya ay authority over man. Ha? Huh? Di lang sa universe but even sa tanang mga katawhan ana authority ang Ginoo despite nga daghan mga tao wala nagtuo sa iya ha. Pero wala na nakaapikto sa otoridad sa Ginoo. God has authority over man. Not only that, man has authority over nature kung imon tan sa Genesis chapter 1 verse 28 gi sa Dios ang tao og gitagag authority over sa nature siya ang magdumala niini Di lang kana the husband husband's authority uh, have authority over the their wives Makona makita mo na na specifically gisulti sa bible In Ephesians chapter 5 verse 22, ito makita ang uh, summary. Uh, parents have authority also over their children. maka kailangan siya itong makaplagan. Then, governors have authority over those they govern. O, gisulting ka na. Specific. Then, employers have authority over their employees in 1 Peter chapter 2 verse number 18. Kailan na spiritual leaders also have authority over those they lead spiritually. 1 Peter chapter 5 verse number 2. Now, higala kung imong tan-aon balikan nato ang verse 21 in Ephesians chapter 5. Ang word ni is submitting yourselves unto a one to another in the fear of God makita na to ang uh, word submitting okay so from the word submit pagtugyan pagpa uh, yung, yung padato ang word nga submitting ang matang individual na asya'y uh, responsibility nga musubmit sa anaa'y sa labaw kaniya or na sa authority siya, submitting yourselves one to another in the fear of God so it means to say ang submission nato sa authority above us is ingon nga submission o sub nato diha sa Ginoo we need to submit in the fear of God now ang question is who would be the king to every family. Diya sa imong pamilya higala kinsa ba ang hari? Kinsa ang labaw? Diya sa imong pamilya. Siguro some of us mingon the husband. Ang bana mo ay hari diya sa pamilya, sa among pamilya, ang husband yun, or ang uban mingon ang wife gyud kay mas dakog income. No, depende man na sa income. o <laughs> sa higod ana ang mga concept, no? Ah, may ngon ang uban ah, ang eldest, ang eldest nga anak mao siya ang pinaka bangtik pinaka hari sa pamilya o ang uban maingon din no the youngest kay ang pinakagamay sa panimalay mao ay pinaka haud pinaka isog no ang kabantayan nato sa tungkol culture sa to uh, nasod Pilipinas no nga ang pinaka mao ang naitingog naibuses. ibuses pag ng gamayng bata ato akurog ang tanan usa ingon-anak sa ingon atong culture siguro maingon ka ni ana or siguro maingon ang grandparents pag na ang lulog lula sa balay ang ang tingog gihapon sa lulog lula ang masunod so sila siya ang king sila ang king sila ang hari sila ang dominant but kinsa man tuod no who would be the king to every family dia sa ibang family gala kinsa mangid ang hari din ha siguro isa ni ini imong mapili but the right answer is this god it is god Who would be the king to our family, every family? It must be God. He is the king. No? Kung, ang, ang role sa husband is just he is the leader. No? A leader sa family. No? So, mo -ok ka siya. Kay diha sa pamilya, kung dili gani ang God, ang hari, ay siguradong watak-watak na gubot o disorganized. Kay gano'n man, Only God must be the king sa ato na panimalay. So, ang, uh, atong gituraan, always be filled with the Spirit. How can we know a person who is truly filled with the Spirit? Paano nato makita in relate, relation sa gitulo ni apostol Pablo? To makita ang ikatulo is when they are always submissive in the fear of God. makaingon tang ang usa ka tao spiritually filled siya mature siya the moment nga ang usa ka tinuod jud siya nga submissive diha sa Ginoo o sa naa sa iyang awtoridad pag dili gani ta kabalo mo, mo, submit so makita nato nga impossible nga ma kita sa Holy Spirit because submission is uh, required by God sa matag individual. It's either ang atong paghimog sa sub, submission sa naa sa ibabaw nato is command sa Ginoo. And we need to be submissive according to the will of God. Okay? Now, that results of fullness with the Spirit or control, controlled by the Spirit is willingness to submit to other people, specifically believers. Kung asa ka dibutang sa Ginoo, unsa imong rank, asa ka dapit ang imong order, we need to submit and to respect sa mga naa sa ibabaw ka na ito. Kay maumang gina order sa Ginoo, na ay ginatawag o uh, authority above us. Na? Feeling of spirit applied To six various groups nga to makaplagan kini so di nato ni mahuman karon pero hinay-hinayo nato sa pag pamalandong una the wives and husbands in the family second peer is children and parents and the third one is slaves and masters so mao siya ang unom nga mga peers nga ma-apply nato ang submission in the fear of god as evidence nga ang usa ka person filled siya sa Holy Spirit. In each of the three pairings, the first partner is responsible to be submissive or to be obedient according sa atong passage nga nabasahan or mabasahan later, no? Mao kini siya tumakita nga ang order gikan sa Ginoo o responsible kita maging submissive and maging obedient to those people who are above us. Now, however, he enjoins on others to use their authority in a proper manner and give solemn orders that there should be no abuse of power. Now, ini atong kalibutan, kalibutan nga makasasala o daot. Huh? Spiritually speaking, biblically speaking disorganized na kalibutan gumikan sa sala mo nang naigitawag abuse of authority na apoy ginatawag nga uh, unsubmissiveness sa mga naasa boss o abuse sa naasa power no uh, bisang asa tamutanaw, makita na to kini mga evidence ni ini now we will look at the first pairing atong tanawang din hi, paano i-apply ang atong passage. Ingat sa verse 22, Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Na higala, I know nga sa yon basahon kini pero lisod kay apply practically sa atong kinabuhi uh, labi na sa atong pamilya nga murag uh, dili ka tas uh, fully convinced dili ta satisfied sa pagplay sa rule sa miyembro sa atong pamilya siguro ang mga husband dili pod maayo nga leader moingon dayon ang mga uh, mga wives o ang naas pami pamilya nga mo lang ko kung ana siya kung okay siya so ang uban pod ang husband buutan kaayo nga leader pero gi abuse pod siya sa naas obus uh, dili magubay no? so on and so forth daghan kay mga situations sa atong kapanahunan pero atong tan-aon lang kung unsang gisulti is passage according sa atong nabasa. Ingat siya din para sa wives, mga asawa diya as sa pamilya, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. So, ang itong himuon Ini is, just be uh, teachable. Just be humble in the sight of God. Mm -hmm. Dili ta pwede mo sa, the, verse. Kung unsa nakasulat, mao yun na siyang order. Maugin na siya ang gusto sa ginoo. And we need to submit, to obey, accordingly kay nganuman diha nato mapakita kung kita bagayon na ay ginatawag og uh, spirit controlled kita filled kita sa holy spirit para sa mga wives ang uh, balance man ang bible makita nato ni next yung mga pagtuon ng uban pod padayon nato ay jug ay jug mag lunga ay mog undang mo follow gyud mo no wives submit yourselves unto your own husbands as unto the lord ang submission sa wife sa ilang husband sa mara na nagsubmit sila sa ginoo nga nag-order ni ini. Na ingon the wives. The wives, Christian wives are to be subject. Sorry. Christian wives are to be subject to their own husbands as an expression of their submission to the Lord. Ang atong submission mga ang mga asawa mag-submit sa ilang bana expression sa ilang submission o sab, sa ngadto sa Ginoo according sa verse 21. No? So maukin siya to makita wives are to submit to their husbands based sa mga passages. What's the reason for submission? Imong tan-aw. According sa verse 24 The husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. The reason for submission sa mga wives, because God set every husband in the family as the head of the wife. Ang mga bana, giset sila sa ginoo, order sa ginoo, na sila gid ang head sa mga asawa o sa ilang leader sa ilang pamilya. Wala tay mahimo mo kun sa pulong sa Ginoo. 23 For the husband is the head of the wife even as Christ is the head of the church and he is the savior of the body. In verse 24 Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. dili lang uh, selective but in everything as possible mo nang gisulti sa pulong sa Ginoo oh. ang subjection ang submission sa wife ngadto sa ilang husband no even sa Colossians uh, makita na to ang consistency sa teaching ni Apostol Pablo dili lang dito sa taga episode but even ngadto sa mga Kristohanon sa Colossus mo ni ingles gisulti dito Colossians chapter 3 verse 18. Wives, submit yourselves unto your own husbands as it is fit in the Lord. No? Huh? Ma the same gyapon, yeah, pariho gyud ang consistent ang teaching ni Apostle Pablo nga ang mga asawa must submit themselves themselves unto their own husbands based on expectation sa Ginoo sa toa the reason for the wives willing submission is that god has placed wives in a position of authority under their husbands mao kana siya ang uh, order sa Ginoo rason. ang rason is tungod kay ang dios nagbuot nga ang husband above good sa rule dia sa pamilya above sa ilang wives mao na siyang order sa Ginoo og dili pwede i gubaon no now na mo mga ginatawag nato nga fear of submission na yung mga daghang kay rason no? countless of reasons ato ma encounter ni ining panahon na karon ngano nga ang wife dili man siya nagsubmit sa uh, di, sa ilang mga husbands for for so many many reasons ato makaplagan sa uh, usa diha is inferiority fear of uh, inferiority ha huh? so say magingon mangod ang uban nga uh, kung mag-submit ko sa akong husband mura man ta na atong identity no mura ta og dili tao na mura ta'g robot na day ani eh. sunsunod na lang say gusto sa bana no losing one's identity and becoming a non person or abuse or a feeling of being used Sato pa wala dai te pulos ani glemiton dai ta ani ah uh, usay mo Ana ang mga wife no Og, i don't think so ikaw naga paminaw unsang unsa ang imong about ni ini pero uh, if you are submissive to god you are spiritually filled spiritually matured masabtan nimo mo absorb mo ni no abuse or a feeling of being used or blind obedience or passivity. Ito, mura dahi ta na o kuan lang na, buta, obey na lang ta, asa ta daloon. No, Ini mas, sayo rin ba, mas, mas capable, mas able ang mga wife sa pamilya na iuban, mas kuyaw sila kaysa ilang mga husband o pangutok, diskarte, or so on and so forth. No, countless of reasons, makita na to. No? Fear of inferiority mo. Kung mag ko sa akong husband, mura inferior ani, mas kuyaw. Yeah, mas graduhan man ko sa akong hasban, mas bright man ko, mas kuyaw kong diskarte, Na? Whatever reason you have now, we are ordered by God to be submissive bilang mga asawa diya sa pamilya. Na? Submission, remember, it involves entrusting oneself to God. Ang Dios nga nag-order, anak, kung submissive ka sa ginoo, Obedient ka sa Ginoo, entrust nimo. Apil na siya. Isalig nimo imong kinabuhi sa Ginoo, Lord, I will obey you. I will do it because you have ordered it. Ha? Huh? kana respectful behavior. Mao kini siya maging epekto sa diya yeah, sa kinabuhi so, sa usa uh, ka matured wife, spiritually matured wife or filled by the spirit. Mo respeto gud siya ang iyang kinaiyahan, ma res respectful siya matinahuron sa iyang husband ingon nga siya nagsubmit sa ginoo then developing a godly character o, naga develop siya naga improve siya ang iyang just non kinaiyahan. dili nga uh, naga develop ngadto sa pagka ngilad kundi ngadto sa pagka anindot na kinayahan O magka anindot ang kinaiya sa wife na godly or submissive filled with uh, with the spirit doing what is right ang iyang nga uh, sumbanan kung unsa iyang um, siya, ang iyang taste kung unsa ang right is bible ang iyang basihan the bible dili ang ubang libro bible jud no dili ang ubang balaod nga gitukod sa tao kung dili ang bible kung unsa i order sa bible mo iyang i Doing what is right. Now, wives are to submit or to to be respectful also and to love their wives. Dili lang mag-submit sa ilang mga husband ang wife, but they are also to respect and to love also their wives. Mao na ang another nga butang gisulti ni Apostle Pablo in Ephesians chapter 5 verse 33 sa uh, nga verse ng Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife even as himself and the wife see that she reverence her husband no? so ang word din ni is reverence her husband magtahod but pasabot magrespeto bisan pag midyo uh, medyo hina-hinaon ang husband pero irespeto niya no dili niya i-overpower di niya i-control kun dili naabitaw ginatawag proper nga place nga iyang gi-rule sa family siguro may tabo man uh, situational nga magakita sa atong mga pamilya na usay nga mas brilliant ang panguna-una sa mga asawa mas maayos siya idea pero dili na nagpasabot nga overpower niya ang husband. Kaya na maging submissive siya o gimoo niya, siguro i- i niya ang yang idea nga mas maayo o niya let the husband decide. Dili nga pugsunod niya ang husband pag dili gusto, no? Ingon anak. So, I, I, know nga dili siya lalim, dili siya sayon na subject o uh, medyo ko ang kaisya nga ko, pero abruptly okay mao kini ato makita base kung unsa atong na sulat o na nabasa even in the in titles chapter 5 ato uh, makita no na ang question is para kanimo kanato karon kanimo nga nagpaminaw? how's your familial responsibilities as Christian wives kumusta higala ikaw nga ikaw asawa nga na ka sa imong panimalay. Kumusta ang imuhang pagplay sa imong role? Hinumdo nato nga ang Dios is particular sa atong karakter, sa atong attitude sa pag-obey sa iyang command sumala sa iyang mga pulo. hinaot tigala nga para sa mga asawa karon diya sa pamilya. Adunay realization may tabok ni sa atong kinabuhi o padayon na nato ang pagpamalandong niini sa sunod ng mga higayon uh, according sa pag tugot sa Ginoo nato. salamat sa inyong pagpaminaw o hinaot pa nga ang atong gamahanan ng Dios padayon sa pag pakamaayo diha kaninyong tanan